Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag na nating tanan. Kumusta adlaw ay karong longest no? It's sa 20 na sa buwan sa Hulyo. O if the smell 26. Sa dili pa din no, shout out ay ko no sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat pa sa pagsubaybay. O shout out ay ko no kang Silnagal, kang Hitil Silag. Sa uban pa no nga nagsunod aning dramaha, salamat pa sa pagsubaybay. Shout out yun na yung tanan. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Party na ta no mga followers no, party na ta. Is love you. Nagsion ako ng page, B. Unya akong guntingon ng picture, B. Aron, nanako ipapilit sa bond paper para sa among project. Yes! Miko? Hi, ate! Oh, ang sabi niyo magibuhat? Kuha ko picture para project, eh. Diyan man. Sa libro. Oh, libro? O sa libro? Kini ay, dinhi sa inyong lamisa. Ang libro ka nang gipahuman ni Ma'am Denise? Imo gigisian? O, kuya. Saraman, usa. Gigisian ni mo? O, kuya. Ako ni kuhaan. Ako ni kuhaon ay ang airplane. Nakagunting. Ginoo ko! Usa man ako ini ron? Masuko gid si Ma'am Denise ini. Ngawa na ko ang pingi ang iyang libro. Bagsa ta sabsiyan ako. Hey! Ahak ba yan eh? Bahala na. Pasabton na nako siya. Di na magikuduol sa iyang kipuyan. Oh. Abli madining gate nila ni Kapitan. Oh. Si Ma'am Denise ka na nanilig sa ilang tugkaran. Oh. Nag-short lang siya. Oh. Kanindot siyang legs. Pagkaputi. Pagkanindot og forma. Oh. Usam lagi buhat ni Potensyano? Mauni na karindot kung mahal ng imong cellphone. Kay pisa ng layo. Maklaro ni mo. Matalikod na siya sa kong nahimutangan. Nara siya doon sa punuan sa kahoy. Nagtapok siyang sinilig. Iyan na tingaling dauban. Oh, uy. Kumita ko siya kay magipunit. Picturan ako, be. Tanaw na ko ang kuha, be. Akong i-zoom. Kahamis ko siya ikot-ikot ining bayhana. Kalami ko di mo, Denise. Denise. Kung sugton lang ko ni mo, isaan na kung dili na kong maglaglag pa. Magpundor ako sa bahay uban ni mo. Lumluman na takasod sa kwarto hangtod ng mangitlog ka. Ay, kalami yan, ay. Nag-unsa ka? Ay, samok, lo. Lami na kayo. Lami? Oo, lami king bayana. Puti kay Glex. Mao pa? Ama, o giod. Ikaw ba? Ikaw pinapilya kay. Di man kang kataro. Di ay? Oo. Hawan sa kong luyubi. Iksamok na ko. Magkaw ko nagag-picture kay akong tanaon. Unya samtang higda ko. Akong i-zoom. Patanawa sa kubi. Ay, iksamok lagi. Smuka ni mo eh. Ayaw kong pangilo. Ikaw. Nga ni aram sa ka. Di makagi. Ang pinakong cellphone ni. Ibalik na ako. I-delete ko na ni mga litrato nga imong kuha. Ayaw. Basta video. Ayaw. Ayaw. Labdiya kay di mo. Huy, dili husto ang imong gibuhat. Ha? Gipahimusla nimo ang higayon. Wa ka makonsensya sa babae nga mipakita og simpatiya ninyo sa imong abuhan. Dili obligasyon ni ma'am nga moatiman pag-apil ni kapitan, pero iya ka nang gibuhat. Ha? Lakip na gani ang gibuhaton din sa inyong bahay. Unya ko ni buhaton nimo niya? Ha? Imo siyang busuhon?
Kaipal dyan mo eh. No, papawaag ko ning tawhana lo. Dalig busit eh. Ano ba? Bawa na din eh. Ni Asipyolo. Diin man na si Aki. Wa mo ko makabantay nga masuod sa desk gate. Saluyo sa bahay na sa tingalisen ni Aki. Pero nga nung murag naglalis mo na silang potensyano. Palitan ako silbi ko ba? Ang silbi na. Pugos ning kabuton ang gikuptan ni Piolo nga cellphone. Ayaw ka buntungan na. Nga naman ka? Yo, dili pa ganyan ni mo pawaong tawhana gikan din eh. Ay naikan juga na di oras ba? Ha? Dugay na magiging kakulatahon na niya. Mugiro kayo. Garong, labdaan pa sa kinabuhi. Ang bili ka na kong cellphone, hindi ka gusto magkagubot, ha? Ako sa ni i-delete ang imong mga kuha ni ma'am. Ako sa ni i-delete. Ay, hindi ka labdi. Ay, saligi kang mas taas pa ka na kura. Mahugno ning saw. Bawa lo, kimukad ko. Bawa, ay samok niya, ha? Ay samok. Ay! Kap! Aguroy! Kap! Ang akong sampot! Nabundat! Ay! Ingnan bitaw tikang bahawa. Ikaw ba wag kay batasan bisaw ng sao, no? Ha? Kapitan, paselo ako. Pero mahimahimo ba nga, witkan ko ni imong apo? Ha? Witkan ko ni? Aray! Kasi di man sakit sa ilong. Oh, naritugo. Kalit ko limang gawit ka sa mong kamot, ha? Huwag kay batasan si imong apuhan bisag kung saon na. Sila may sigpahabag ni Hagod. Nga dali na ba kayo mupukling kung matandog kang bisang kamay? Saan na niya? Diyos pa mo kunin mo! Migara ka na, ha? Gara? Saligang naasin ulog si Ma'am Denise? Ha? Saligang di kong sukol mo silang tubangan? Kikuha pa lang sila eh! Na! Sus! Hindi Kap, talaga. Kap, dali. Sakit. Ay, sakit ako nga wak. Tabangan tika makabarog, Kap. Dali, Kap. Ang binar akong silpon lagi. Da! Kuha pa lagi. Bahala na mo di, oy! Kamu na ipabarog ka na niya! Bahala na mo diya! Bahala na mo! Dali, Kap. Sakit sa ilong. Mula ako sa kusong kwarta. Tanaw na ko kuna. Wa ba diya balilit ang tanan akong kuha? Maglingaw-lingaw ko sa akong kwarto samtang magigahita. Kaps, dini ka, Kap. Okay na ka diha, Kap? May na mo pagkahimutan? Iske. Unsa man na? Sakitan ko. Gisakitan kasi yung buko-buko? Dali. Atong hiloton. Iski pa, iski pa. Buko-buko ni Kapitan. Humanin niya alsaha pa ingon sa iyang kwarto. Hindi. Unsa man na? Kabaayo gid ang pagkaapo. Nidaghan man, nidaghan. Unsa man day nahitabo ganina Piolo? Sorry kayo, ma'am. Pero, amo ni Potensiano. Nakita na ko nga gikuhaan kag picture ni Potensiano. Na napay video nga naapil gamay. Mao nga, akong gibog no. Gihilog na ko yung cellphone. Aron nga madilit ang iyang mga kuha nimo. Unsa? Dili ko gusto nga binastusan kanya, ma'am. O, si bisan sa babae. Piolo, May nalang gani kay natimingan ako siya. Paguli man tako sa imong libro nga akong gihuman. Tuod kining nabili na ako dito sa biranda ganina. Ako na tong iuli nimo, ma'am. okay. Pero ma'am, kining mangayo lang gid kog pasaylo nimo ha kay nagisi lagi ang page sa imong libro, ma'am. Pero ako na ning gipapilit og balik, ma'am. Akong gibutangan ka ng scotch tape. Okay. Wa ka masuko, ma'am. Wa ni mo tuyo dili ba? Oo, ang tinuod man gud, ma'am, kanang dili ako mo in nakagisi gid adto. Ang manghod ni Clover, yaon tang guntingon ang picture nga iya nakita sa libro para sa iyang project. Sorry kay ma'am ha. Okay. Okay? Yes, okay. Lo, wa ka tinuod masuko, ma'am? Gusto ka masuko ko? O, Chilo eh. Ha? Dili taon. Abilang na akong masuko ka ba? Naanad bang ko nga kanunay ka masuko na ako? Ha? Ma'am, kining mahimo bang pahimuslan ako ang kay gayunan nga maimbitar ka sa kong birthday?
Ha? Birthday, ma'am. Sige, sige. Ngayon dili, good. Salamat taon, ma'am. Malipay gid si nanay. Siya man ko'y gusto kayo nga muuban ka na mo. Mao ba? Hmm. Si nanay raday ni mo? Ha? Dili, uy. Gusto sab kay nako, ma'am, nga makauban ka ng adlaw. Karon pala gani, ma'am, feeling nako mauna ka na ang labing malipayon na kong adlaw nga natawhan. Sa inyo raman ka ha? Oh, ma'am. Ato ng bukid do, malaki ba? Ako drive, kung ako sa'y bahala sa gasolina, binagihan ako ni mo do. Ha? Asa dapit? Ako na bahala ni mo do. Malingaw mo dito, ipasalig na nako. Uy, kaikog ba yan ako ni mo, ana, noy, mihoy? Ay, maikog ka pa. Katapos ang pabor na nina kung ihatag ni mo do. Ha? Nga naman? Ay, wala ba ako sa ipapahawa ba akong potensya, no? Ansa? Kanasa lang? Gapon, kanya misumbong ko ni Kapitan, pero wala ba sa igihimong aksyon do. Noy, Bilang ko katuig nagsibisyo ni Kapitan, loyal kay kuanan niya. Og nibawgi na siya, ana. Di ba, Kapitan? Sakit akong kugong-kugong. wala sayang maayong pangisip si Kapitan, Noy. Mayo ba man siyang nakigsulti na maghapon dito sa shop. Pero, sige lang. Ingon anak mo gina. Sa makapabor lang. Noy, mihoy. Bao nga, ako na bahala sa umabot mong birthday dong. Birthdayan na ako di mo, pero sa kananay akong gasto dong ha, gasolina ha. Inyo na ang Sige, Noy. Sige. Sige. Ako inon si nanay. Promise. Ikaw, ma'am. Okay ra ka, ana, ma'am? Imo man ang birthday, di ba? Ang imong kalipay ang mahinungdanon na ng adlaw. Uban man ka, ma'am. Tibuok lang akong adlaw, ana, ma'am. Niaday ko kay mag-uli ko ng yawi sa shop nga akong gikuptan. Siguro ko ning mag-uli aron di makaingon ang habugiro niyang apo nga may interes pa ko sa ilang shop. May mawa niya dito ug ako yung pasangin lan. Sige, Noy, mihoy. Sige, salamat ka, Noy. Ora yawi o. Ay, Noy. Ito na ko. Ibundak pa na hinunin. Ike! Wa mo tupay. Kugang-kugang. Tinuod, ma'am. Kanang okay lagi tinuod, ma'am. Kanang ordinaryo ra baya kayong hikayo ni Lula anang adlaw, ma'am. Pasibag maikog tanimo. Dili ko pilian og pagkaon, Piolo. O gusto pa, imbitado ra ko, di ba? Mamili pag yung pagkaon. Oh. Sige na. Mutiwas akong panilhik. Diha ka na. Dennis, ha? Estudyante ni mo siya. Pike. Piki? Unsa man na, lo? Pahiyom ka? Klaro ba, Kap? Klaro kayo. Nahigugma ka. Kapitan, oh. Lolo, Kapitan. Law magod ang pulungagod. Nakita ko sa imong mga mata. Ang lahi nga kasadag ni ini. Ingon og sa buot mong gakson ugugot ang mong babay. Nga naa si mong atubangan. Ug di na kini buot pa nga buhian. Si Kapitan Sandoy. Tiguang nako. Di ka magkapamakak nako. Taga ng bagyo gunos nga akong naagian. Unsa may kunik anak, Kap? Nga buot pasabot. Mas taas na ko kasinatian kay kanimo. Busa masayod gayod ako. Kung ang usa ka binuhat, may pagtanaw sa usag-usa. Kabantay ka na. Ako kabantay da. Buot ba di mo ipasabot, Kap, nga si Ma'am nakagusto sab nako? Mao ka na ang nakita ko sa iyang mga mata ug mga pahiyom. Ay, si Kapitan paasa kaayo. Ayo ba? Matuo baya ko. Sakit ra ba kuno nang mulaom kuno, Kap? Lulo, Kap. Ayo, anak, paasa ra kay ka. Pues, digahi sa imong gugma. Ay, lisod lagi, Kap. Ngano man? Bawal. Way bawal-bawal sa gugma. Kung naigugma ka nga tinuoray, ipadayag ang natuod mong debate. Kabantay ka na. Pag ko kabantay, Kap. Ate, tinuod ka, Kapitan? Kining maayo ka, ha? Mao ka na labing maayo mong buhaton. Ayaw palabiyang kay gayunan. Kay kitang tanan. Lumalabay lamang.
Si Kapitan, eh. Ha? Murag Ay, lamang lis- o Xerox. lisod. Lumalabay lamang. Kaila ko, ana. Gani. Pero, Kap, lisura, eh. Hmm. Dakong babag ang among kahimtang god. Bisan ang bagyo, baha, bukid, Oh. ug kalawran. Dili mamahimong babag sa usa ka matuod nga nahigugma. Kap. Kinsa ganito kang pagkabataga? Kapitan! Paamin ako, Lulanay. Ay, Adto na ko. kondisyon man kay mo eskwela. Di ko gusto malit, Nay. Adto na ko. Kaono na, sa iyo pagani kayo. Ang imong baon, nakahimo ka na ba? Humana. Adto na ko. Pag-amping! O, Nay! Lamat, Nay! Lunes na. 5 na lang kaadlaw. Aw, upat di ay. Gikan karon Sabado na. Birthday na nako. Ikaw ba na ako sa tibok adlaw? Yan na adlaw o niya si Ma'am Denise. Excited na kay ko. Wala nga ako mga kontra. Oy, hapit na. Magsugod ang exam. Kasi nag-ingon nga wa ko. Ay, hala! May miabot nga o nga. Oh, wa ka makabantay sa akong pagduol nimo. Ah. Kasi imong giingong bayuta ka. Oy. Clover, Jordan, hunong na mo ana. Mag-away na sa moron. Naka ng bayuta ay. Hilabtanon ka ayo. Gingan lang kog ungo. Mara pa sa kag-onga. Ang imong make-up, be. Adlong dako, pero baga kay make-up. Iyo. Lagi mo lagi. Di magbuot ha. Daghan kay kong sponsor sa makeup ay pagbuot. Che. Ay, Ay, hala ni si Ma'am Beautiful. Good morning, Ma'am. Morning, ma'am. Wow. morning. Morning, ma'am. Gitutukan na sa kunig maayo. Nga bang murag ma-confuse naman dinuon ko. Please pass the test papers. Then answer silently. Okay, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ibutan ko na ning uban akong kapteri sa sud sa drawer ning lamisa. Oh, unsa man ni? Murag may kipi ko nga pan paper din hi. Akong tan-awan. May drawing nga buwak og may note. P.S. Love you. Kinsa man ka ang nagbutang ini dinhi sa akong drawer? In fairness ha, nindot og aki. Pero kinsa may nagbutang ini dinhi? Usa ka sa akong mga estudyante. Ay, kabatan-unan karon. Shortcut na gid ang tanan. Mura na text. Magpakapinsuwat naman lang pod. Shortcut pa. P.S. Love you. Ikuha pa gid ang I nga usa naman lang gid unta nakalitra. P.S. I love you. Karon, P.S. Love you na lang. Pasalupitan na ngayon ako sa akong libro. Gibinuangan lang sa tingali ko ani nila. Hi, Ma'am Denise. Hi, Sir Randy. Kugihan ko nimo. Mag-check na dayon ka sa imo mga test papers. Wa man sa ko'y lingaw. Gihinay-hinayan lang ako check. May daday ko nga pabugnaw. Vacant pa man. Imo ni juice o burger. Ay, thank you, sir. Pila man ni? Ako lang libre nimo, ma'am. Thank you, sir, ha? Biduko na sab siya sa iyang gibuhat. Unsa man ako din sa pagdiskarte, oy. Nga, duko makaisa siyang trabaho. Kanang, ma'am, unsa na? Ha? Kanang ikuptan nimo nga bond paper ba? O unsa imong, kining, gitagsa-tagsag tanaw ang ilang mga test papers? Ngano man? May gitandi lang ko. Agi? Yeah. Gusto kang tabangan, teka. Ha? No. Ayaw na. Oh, come on. Pinaraman na. Oy, dali na kayo na. Two heads are better than one, di ba? Mauga, patabangan ko. No need, sir. Okay ra ko. Come on. Ito nga tabi sa imong test papers, be. Aron nga, dali ka mahuman. Ako'y check na ning uban. You know. Dili sa papanghambog, pero maayo ko sa tanang subject, including your subject, English. Mao ba? Uh, Good for you, sir. Imo naman lagi nang ipadaplin ang test papers. Unya na lang ako tiwason sa bahay. Ibati naman hinuon kog kakapoy. Kung mga na, no worries.
Ni ako nga makatabang nimo. Ayaw na, sir. Let me check on them. No, sir. Ako na lang unya. Ako na. Aron dili na kamahago. Be, ang binang imong gikoptan nga bond paper, be. Answer kay ba ninimo? Ayaw! Ang bina... Oh, nagisi. Oh my God, I'm sorry. Pero imo magkunggilab ni. Nagisi na hinoon. Maingon gani kog ayaw, dili ba? Wala ko makamamugos. Nasuko ka, ma'am? Oh, Sorry. I was only trying to help. thank you. Pero dili na kinahanglan. I can fix it. Ayaw na. Okay na. Ako ra. Pero kung... Sir, okay ra. Sige, dili na ko mamugos. Pero imna og kan-aning gidaan ako para nimo. Salamat. Ani ko din ay magpaabot ni ma'am. Aron nga, dungan na laming pamauli. Mayo kay, nalipat na ako si Clover ganina. Kung nakasibat na yun ko. Ay, sabay buhaton ako. Aron nga, hunungan ako ng babayana. Askang sa mukha yun eh. Oh, si Clover, nasa sa unahan. Labing siguro nangita na siya na ako. Di lang ko magawas ikan din eh. Oh, nga nasab nagpaingon din si Ma'am Denise. Ma'am! Patay. Kita ka ni Piolo? Hello, saan mo na ako ani eh? Sa pagsabay ro ni ma'am. Sorry, pero wow. Sa mukha yung bayana eh. Ay, ha? Ino ba to siya, oy? Sige, ma'am. Pagitaw sa na ako dito, bali. Ay, salamat itaon, Mibian. Ay, salamat itaon. Oh, doon na si ma'am nako. Yan na siya paingon din sa kung namutangan na akong prinsesa. Ma'am. Ma'am Denise! Oh, Ay, Yes, sir, Randy. pauli na ka, ma'am. Yes, sir. Ay, ato din ka. Naang akong car dito sa parking lot. Nakabay man kong bagong car, good. Ito lang yung Sabado. Wala ko magsaba-saba kay humble man ta. Sakay na. Thank you, sir, ha, pero okay na ako maglakaw. Exercise. Akining mga ununta ta sa dili pa ka mo pauli sa inyo. I know kung unsa kamingaw nga magkaon nga mag-inusara. Naibaw gyud ko kay nag-inusara ra bayag ko sa ako nga apartment. You know, apartment lang una ron. Pero murag nagplano na ko nga mobalhin niya sa kining kundo. May gitanaw-tanaw na ko nga doon lang din sa atong gitrabahuan. Pero naghuna-huna pa ko og maayo kon praktikal ra ba nga adto mo puyo sa usa ka kondominium. Kay, you know na, may... Wa ko'y plano. Pero nindot magkundo. Inaana na karon. Ganahan ka nga, kuan ka nang magdungan tagkuha, aron nga, next door na lang ta. Silingan na lang ta ba? Di ba? Magkasilingan na ita. Di ba? And you know na, easy access na lang unya ang usag-usa. You know. Wa ko maanad og kinabuhi nga haruhay, sir. Naanad ko sa among probinsya. Mas ganahan man gani ko og payagra. Mas hayahay. Mas hamugaway para nako. Mao ba? Dili day ka ganahan kini sige. Ganahan day kag payag-payag lang. Yes. Ako sab. Ganahan sa kuan nga payag nga kuan kana modern. Modern ang dating. Mo na naiuso karon nga bay. Mura bag ka nang sa resort, diba? Native. Ganahan sa kuan na, uy. Ganahan sa kunimo. Agay. Sir, Mura bag dunay mihagto ka nga kung oo. unsa? Huwag ka kadungog. Wa. Never mind. May mga punuan man ko dinhi sa atong eskwelahan. Tingalig may nahog lang nga gamayng bunga. Mga wa ka kabantay. Ug wa sa kumakabantay na yun nga, mo na to. Never mind. Asa na ganit atong napita? Yes. I was saying, ganahan ko og native nga bay, og ganahan sa kunimo. Unta, makauban di ka sa maong native nga bay. Gusto ka? Ay! Sakit na ito. Bato naman ito. Kisay na mato na ako. Kinsa! Alay. Sorry, sir. Wala ko tiyo ko, Di ba ko na kwambungan sa mga sir? Usa! Animal! Dol dire, kuwang mo sa disiplina sa inyo, ha? Wa ba mo tuloy sa inyong ginikanan nga dili magpatakag pamato kay mga kaigubog tao? Dol dire! Ay, sorry, Sir,
ang imong tingog, sir. Mas may nang madisiplina ng mga tawhana. Aron dili ni sila mugana. Kontra ko kay ng mga tao nga abusado. Unsa imong buhato ni Jordan? Ako kulatahon. Nangayo na siya pasaylo. Wa niya tuyo Dili ikaw ang buot niyang batuon. Gusto lang makakuha og mangga ang bata. Pero ma'am, dili na siya bata. Bata pa gihapon siya, sir. Og kita ang giisip nilang ginikanan din sa tunghaan. Og isip mga ginikanan, atong katungdanan nga mopakita og maayong ehemplo ngadto nila. Wa tay katungod nga mohatag og bugat nga pagdisiplina nila sama sa pagkulata. Nadalang ko sa akong emosyon. Sorry, but of course. Naabagod ka ng sakong panagway nga mangulatahay kong estudyante. No. Dili kumudugay nini nga akong profession kung ingon yan pa kumam. Kabantay ka? Ikaw sa ba, ayaw pagpatagag bato. Kabatian ng mga bungas mangga. Kay may mga tao nga mangagi, makaigo niya ka. Pareha sa nahitabo na ko, may lalanggani kay kanang pasensyoso kong pagkatao. Dalira ko makapasaylo. O sao naman lang kung nakatumong kapag laing tao. Yayay ka. Sorry, sir. Sige na, bahuli na. Di na mamatog bunga sa mangga ha. Yes, sir. Bye, sir. Bye, ma'am. Sige. Amping, pauli dito sa inyo ha. Ay, kabatanunan gid karon. Ambot na lang. So, let's go. Sorry, pero... Please. Gusto kong may ikasulti karon kay ni Agus Kaguol. Ha? I mean, I'm happy, but at the same time, sad. May mo ba nga imo kong unungan? Oh, may uban gid siya ni si Randy. Hey, napaliwa nga akong pagpaabot niya. Ahak ba ini, eh? Ganun mura magigikumot ang akong dughan, eh. Kung ako siya makita, nga may laing ikauban nga laki. Kaayo naman lang isyagit sa kasakit, eh. Hain naman ng bata nga wa pa man mauli gikan sa eskwelahan. Hain na sa gani paingon ay milag magkahatog lahos. Ang ako lang nakakita na sa tugrambol tong bata ay pastilan. Asa ka mong kato apasa nga gabi naman. Unya ka lang pauli nimo. Lusion ta gyud ka. Gihatagan gyud ko nimo kabalaka da. Salamat sa paghatod. Salamat sa pag-uban ako. Sige, manaog na ko. Ako na'y abli sa imong portahan. Please, let me. Thank you. Niya di ka din magpuyo. Gamay ra no o naalagi nagtungko tungod sa imong pultahan. Kisa man na. Ha? Ako doolon. Diha ka lang. Ako na'y bahala dining tawhana. Ayaw. Ay sa kabalakan ako, way daw ta mahitabo na ako. Dili sa pagpanghambog no, pero naka-eskwela ko sa una og judo karate. Walang ko magdugay pero may nakatunan ko yun. May siyep manggol kong kickboxing. Mao ba? Yeah, pero wasa ko magdugay. Kay gidako sa kong amigo nga magpa-enroll sa Muay Thai. Dagan di ka og background sa martial arts, sir? Ay, dili kayo. Gamay ra. O sarap ko na judo karate, kickboxing, Muay Thai. O yan, nag-arnis pag ko. Mauna nga, likon-likon gining akong pangamot din napita. Mao nga, diha ka lang. Ako na bahala ni tawana. Patakalan ni siya katuog na aspultahan. Hubogin klaro kayo. Wala magkatulto sa ila. Mao nga, ma'am, diha ka lang. Pero, sir... If you're worried, ma'am, worry not. I know you care. Pero ay kabala ka. Kaya ko rin Ayaw ko pong Diha ka na. Pakitol ko ni tawhana sa akong abilidad. Sir, kadit lang. Balik ko na diri, Sir Randy. Ay, wala ko paminawa. Dali siya may doon sa maong tao. Kinuo ko. Sir Randy. Hoy, ikaw. Ngano niya ka din matog tungkol sa pultahan sa akong uyab, ha? Sir Randy. Diha ka lang, ma'am. Leave it to me, ma'am. Hoy, ikaw. Pag mata, ay loko-loko niya. Mata. Sa mga. Di ka mo mata kay makatilaw ka sa akong sikat buanga ka. Sir. Ay lang panol ni rin, ma'am. Kay... Basig magkagubot ni ron ba? Tagas magkayo kong sikat. Grabe. Maigo niya ka sa mga saag nga mga til na ko.
Dili ko gusto nga masakitan ka. Pero sir, O sa baga, dili ka mo balog diha. Ha? Yan mo ko. May kinakamatanan ka. Ako ang uyab sa tagiyan nining baya nga imo gikatulgan ug ibabagan ang pultahan. Balog diha kung dili ka gusto nga akong sikaran. Magkabuang niya kag pamunit sa imo mga ngipon. Busa balog. Ayaw pagloko-loko diha. Kasi karon na kay ko natawa. Sir Randy. Ma'am, ako ray bahala lagi dire. Tisra, Wala, ikaw diya yung uyab, ha? Uy, hala. Mayo ka nakita, tanayo ka. Kataas man din mo nga may barog na. Taga-abagaraman ko ni mo. Taga-abagaraman ko. Pero ako madlok ni mo. Busa pahawa na diha. Ha? Basig mahinay kan, taga. Ha? Basig mahinay. Uy! Aray! Sir! Aray! Ginoo ko. Nahayang si Sir Randy nga naigo sa kumo sa akong silingan. Kaya kung nagpaabot na ni kayo na. May lang taga. Iyat nga tagim ka din iskawas. Ginoo ko. Ayaw ko kunyuhi. Kuya! Kuya, ayaw siyang pasakiti, kuya! Kabintis akong asawa. Ingon siya, uyab siya sa tagiyan ni Baya. Ingon ko! Ingon ka ganaya. Uyab di mo ang tagiyan ni Baya. Nga kung kikatulgan ng gawas pultahan, buot ipasabot, kabitkas kong asawa. Bana? Dennis, usagon eh. Minyo na dihay ka. Pati ako ni mo bana. Usay bati! Ibo kong Gelsa. Ang gibatian ka na ko niya imong gikabit ang akong asawa nga pati masabto siya. Hapa! Ya kong gilapay kasakit sa akong boko-boko. Sir Randy, Wa patamo. gusto na, please! Iyang gikabit ang akong asawa. Ayun, Yok! Gusto na, Noy! Ayaw pang hinabotin ni Namo. Piolo! Piolo, Nga naman na, Noy! Pagkaroon ko rin na. Siya ang nagkaingon. Nga plano na kong biyaan nito niya. Ay! Gipunita sa ko nimo. Mapagal, pagtugpan ako. please lang, gusto na! Ayaw nagpasakiti si Sir Randy. Patyon ko rin wala. Ayaw maluoy ka, ayaw taon. Noy. Noy, basta makita na kumuto ang luha ni ma'am. Na, magkaunay kita ini. O ka na ang dili na ko gusto mahitabo. Piolo, Nagkabati ka. Buhin ako, batig naong. Yan nilabay na sa mo si Sir Randy. Sa mukas ba ang tawhana, oy? Hinawayon ka. Samtang kabit ka lang sa kong asawa. Noy, magsulti tagtarong. Magsulti tagtarong. Uy, iko. Ayaw ko kunite. Ay, sakit to, Noy, ha? Ha? Naigo akong naong sa imo pagwakli, ha? Dako araw na ibog kamot. Sakit to, ha? Gamay na lagid. Na, mupatol ako nimo. Saman, dili ka magigsulti tarong nako? Ha? Saman, agiyo tali gubot. Dili lang una tasod sa imong sakyanan. Samtang nagsulti pa sila si Piolo og ang among silingan. Kaya na magilutato na ako ba? Naunhan na ko. Gusto kang magawas og balik aning imong sakyanan? Og moato bang pagbalik sa among silingan? Ayaw na. Sa amok na. Lisod na. Maestro baya ko. Dili ko gusto nga magubang ako pangan sa eskwelahan nga nakakulat akong tao. Ito ana. Misod na sa ilang bayang akong silingan. Sige na. Mugawas na ko din sakyanan. Makabiya ka na. Dennis, kadot lang. Dennis! Ay, askang bansyata, oy! Naunhan lagi ko atong tawhana. Kaya na magitoto na ako ba? Tinuod lang? Sa pagkatinuod lang? Wala sige ko magdahom. Nga mas taas pa di kay tunako. Ahak, oy. Ado na lang ko. Sakitas kong kalawasan, oy. Mibiya na siya man makiksulti sa kong silingan. Piolo! Piolo, kaniyot lang. Ma'am? Salamat.
Way sapayan, ma'am, oy. Sige, adto na ko. Kadit lang. Ma'am. Natuto ra ba ang imong baba kanina? Tambalan una na nako. Dali. Mm, Ay. sakit? Masakit to ganina. Ha? Naigo ka ba niya pag-usap sa iyang kamot? Ay, eh. Kalimtil na to akong gisulti, ma'am. Humanan akong tambal. Butangi lang una ni Ice aron dili mo lagom. Imong gikupta ng akong kamot nga nagkupot sa Ice. Ma'am, Piolo, ma'am. doon na kayo ang imong Mahi mo bang, unsa. mahi mo bang makahangyo? Sa unsa? Unsa imong ihangyo nako, Piolo? Sultihi ko. Ma'am, Unsa isumpay, Piolo? Tiwas sa ambot imong isulti. Sige na. mahi mo bang makainom og tubig, ma'am? Ganina pa nag-uganing akong tutunlan. Uhaw na kaayo. Ma'am? Tubig ra di ay. Giuhaw ra day ka? Ma'am. Wa mo ka magsulti dayon. Patriling pa man ka. Wati kay magkukog tubig. Na. Nganong mamantoy akong gisulti? Di man gito mo gusto na akong isulti ba? Pero, murag di man ko makalitok. Action, may nagkurog ang akong tuhod sa kakulba, oy. Nga doon na kayo ang iyang naong nako. Tsus! Oo naman gito. Higayo naman gito tato nga. Makadiga ko. Miok-ok may noon akong dila. May na ako eh. Mura pag ginirbius na hinuon ko. Galain may nung kabuhi na ako nga hapit na magdikit ang among naong. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Makalagot. Habi na kung unsa na iyang isulti. Abi ko ka. Ay. Nga ba nag-expect makukulahi? Siya manggod. Ma, sige ingon og ma. Unya dito, mahimo bang mo inom radig tubig? Abi ko mo ingon siyang mahal ko niya. Unsa to? Nabuang naman tingali ko. Ngano ka na may akong gipaapot kayong isulti? Ay, wala gini magkadimao ang akong hunahuna. Ngano mo man akong gi-expect kayong isulti na ako. Nga mahal ko niya. No. Dili gini maayo. Wa ko makagusto niya. Wa. Tempa. Ngano ako naman hinaunang miinom sa tubig na akong giipis? Ay, ingon pa bitaw ko. Wa na gini mamao. Ni anang tubig nga. Hain naman itong tawhana. Wa naman lagi din sa sala. Piolo? May gawas ba ka? Piolo! Wasad si Denise kawas. Mibiya siya nga wa man lang mananggit. Kadali rasang nakabiya. Nadugay ra ka ni kuskusina. Mibiya na dayon siya. Bahala siya. Ako na lang siya inom gihapon ining tubig nga ako nang ihatag niya. O ibalik na nina ako og laho sa kusina ang baso. Wait. May papel nga nahug sa sahog. Ang scratch paper ni nako gabi. Wala ko maapil og labay. Piolo? Ako ni ma'am. Hi. Potensyano? Ikaw, Dayna? Oh, May tuyo ka? Absent na sad ka ganina. si Lolo manggod ma'am. Si Kapitan? Ngano? Dali ma'am. Ay, Uban ako. Potensyano ka diyot lang. Ayaw lang ko guyura. Good. Mulakaw ra ko nga
ang potensyalo. Gusto ko makita mo dayon ang sitwasyon ni Lolo, ma'am. Tanawas, Lolo. Kapitan? Kap? Oon sa may nahitabo niya potensyano. Nganong naingon ani mas kapitan? Wa sa kumasayod, ma'am. Kagabi, di mula ka naunta ko uban sa akong mga barkada. Nabatid ako nga, nagago si Lolo din sa iyang kwarto. Mao nga gililit ako siya, o nakita na ko siya nga, naghigda din o nagsigig ago, samtang nagsiga ang mata. Unsa? Ugwa man lang ka makauna-una sa pagdaan sa ospital? Wah, ug dili na kinahanglan. Unsa? Unsa pa'y kapuslanan, ha? Kung danon ba siya sa ospital? Kung ingon na niini ay kahintang, dili ba? Mas maayo bang pagbuto na ako nga mawa na siya. Wa ka gikaluoy sa imong apuhan, no? Manawag og ambulansya. Dadon ta sa ospital. Ayaw na. Nagkinahanglan og doktor ang imong apuhan. Dili na lagi, ma'am. Potensyano. Wa ba mo makita ang iyang kahimtang? Bisan ingon ini ko kasalbahe sa inyong pananaw. Pero apo ko nga nagkunahuna sa kahimtang ug kayuhan ni Lolo. Unsa? Sa imong unahuna, maluwas pa ba siya kung dadon ta siya sa ospital karon? May mausa ba siyang kahimtang? Maulian pa ba si Lolo? Mabalik pa ba siya sa kanhin niyang pangunahuna? Dili na, dili ba? Potensyano. Mao nga. Gipalabay ko una ang akong bisyo. Wa ko muban sa akong mga barkada kagabi. Wa sa ko mubiyat din hitibok adlaw. Giubanan ko lang si Lolo kung gibantayan ko kano sa siya mabugtoi sa kinhawa. Gusto ko na ako siya kiliran. Ang akong panagway ang katapusin niya makita. Lolo ko. Sorry, Lo. Sorry, Lo, nga madlungon kong pagkapo para di mo. Pero nahibawon siya ka, Lo, nga lahat pwede ka. Sorry, Lo. Potensyano. Mahimo bang ubanan una ko ni mo din eh, Dines. Ha? Pero kung may lain kang mahinungdanon, kabuhaton na. Sige lang. Makabiya ka na. Igo na nga nasayod ka sa tinuod nga kahintang ni Lolo nako. Lo. Agtunas Dines, Lo. Nahibaw biya ko lintanon kay ka. Pero hinaot nga mahinungdom ka niya ng hiliw na. Lo, siya si Dines. Kadtong anak sa higala ni mong usa-usab ka kapitan. Nga buot ni mong mapakasal na ako kung wa na unya ka. Nainumdom na ka? Potensyano. Dinhira ko uban ni Mulo sa imong kiliran. Dili ti kabiyaan ng higayon na. Dili ti kabiyaan, Lo. Potensyano. Ayaw mo na akong biyahe, Lo. Karoon pa lang. Ibati na nagukulun sa kasakit sa kamingaw nga mag-inusara. Maudi nga gusto kang mapakasal si Dinis na ko kung wala ka kay nahibaw kang yun nga magmingaw ko kung ako na lang niyang usa. Bisan sa imong kaimtang, Lo. Ako paghihapon. Ako lang yapon ang imong ginahuna. Ang ako lang yapong kaayuhan. Lo, nagaling salamat. Salamat kayo. Potensyano. Nadugay malagi ka pero... Biinay! Dayon ko! Oy, kisa nag-ingon ha, kisa? Ako! Kisa may nag-imbitar ni mo pa dayon? Ako lang gihapon. Ay, pagpuyo, oy! Gabiin ang dako. Pauli na sinyo. Gikan man ko sa amo. Unya, may anhi ko dayon din ni. Ay, nga no bang ni naman sa ka, ha? Kay wa man good may magkita ni Piolo kaganina. Ingon ko nga, dungan mig uli pero gibiyaan man ko niya. Ay, excuse na naipig. Ay, time para good Cloverbeck na rohon taragod ni Be. Unsa man gid mo sa kong apo nga murag nangatungod ka naman gid niya. Amiga. Amiga? Ay, miga raman di ay. Amigo sa pagkakaroon kay wa pa man ko niya sugta. Pero kung sugto na ko niya, asawa na unya ko. Asawa na unya akong status ni Piolo. Asawa gidayon? Dili pwedeng uyab lang sa? Unsa man ang imo shortcut? Ay, mamana man dayon ko ni Piolo nay. Mamana ba mga asawa? Basta kay naglibog ko. Basta kay mamana ko niya kung sugto na ko niya. Lisod na mailog pa siya sa uban kay daghan ba kaayong nag-apa sa kagwapuan ng imong apo. Kidoy.
gwapo man sa na nimo paghimo, pag-anak nimo nay. Uy, ay mata pa lang ni Piolo ay. Bisan gitan-aw ra ka, maghubo na ka. Unsa? Nganong maghubo ka man tanawon? Bi, kay mo na maganang manugo ang iyang mata nga pahabuon ako. Kay mo... Kanang baba ni mo ba? Kanang baba ni mo day ba? Bantayin ra gud na. Basta sa makikagbaba ha? Wa kay preno. Tinuod man bitaw nay. Lamin sa gyud kay ng imong apoy. Maayo kayong pagkahulma pa. Mura jud og kinulit. Ay, gwapa na itong iyang inahan og amahan? Gwapa o gwapo? Gwapo sa tingali ang amahan sa inahan ni Piolo. Gwapo gyud. Kay gwapa mang inahan niya. Mura man tog dili anak og pobre btaa. Mimis man kayo. Unya, gwapa. Utukan pa gyud. Hala, uy, swerte hagod sa inahan ni Piolo, nay. Unsa goy nakaswerte nga nakaban na magway ayo. Swerte siya ba? Kay wa siya maliwat nimo. Unsa? Ngano man digdaliwat pa nako? May problema ka ba sa kong naong, Clover? Swerte lang, ha? Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. P.S. Love you. Palihog tayo no o subscribe sa ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.